nakahintang sa panahon ng latest news. Ganon sa tuloy niya ang pag-asa magtan pinagi ni Ma'am Lorraine Laurente. Good morning, Ma'am. Good morning, sir. Good morning sa atong mga tigpaminaw. Kini ang pinaka-latest nga weather update karong orasa sa adlang Miyerkules, ika-25 sa September, tuig 2024. Sa pagkakaron, ang easterlies ang nakaapekto sa eastern sections o silangang bahin sa Southern Luzon ug dinhi sa Visayas. Para sa kahimtang sa atong panahon dinhi sa Kabisayaan karong adlawa, ang Eastern Visayas makasinati og medyo mapanganuron ngadto sa madag-umon nga kalangitan nga adunay mga patak-patak nga pag-uwan panudlog og kilat tungod sa easterlies. Samtang ang mga nahibiling bahin sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Sugbo makasinati ta sa medyo mapanganuron ngadto sa madag-umon nga kalangitan nga adunay lamay mga higayon sa patak-patak nga pag-uwan panudlog og kilat tungod sa localized thunderstorms. Maong magpadayon tang mahimantayon sa mga weather advisories nga gipagawas gikan dinhi sa PAGASA. Para sa kahimtan sa atong hangin o kadagatan, makasinati ta sa hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nga nagagikan sa silangan hantod sa amihanang silangan diin ang atong kadagatan aduna po'y hinay ngadto sa kasarangan nga mga pagbalod. Dini sa Cebu ang dagat muhunas unyang alas 10:21 sa buntag og mutaob unyang alas 3:03 sa hapon. Para karong adlaw, ang temperatura dinhi sa tibuok probinsya sa Cebu anaa sa 27 ngadto sa 32 degrees Celsius ug ang atong haring adlaw mosaop karong alas 5:38 sa hapon. Ug kana pinaka-latest gikan dinhi sa PAGASA Mactan, kini si Lorraine Laurente, daghang salamat ug maayong buntag. Salamat Ma'am Lorraine, ya may buntag sa PAGASA Mactan. Okay Ma'am, good morning. Good morning. Inyog gadabati ang atong weather update kung dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw ang Miyerkules pizza 25 bulan sa September 2024. Salamat ni Ma'am Lorraine Laurente, ang atong weather specialist gikan sa PAGASA Mactan. Salamat sa PAGASA Mactan ug mayong buntag kaninyong tanan.